trabaho dili sukdon diha sa sinugdanan o kaha sa imo lamang pagpangandam, kung dili sa resulta gyud sa imuhang gabuhaton. Ang sulat ni San Pablo ngadto kang Timoteo, gitawag kini og katapusan niyang sulat ngadto kang Timoteo nga iyang giisip nga iyang anak, espirituhanong anak dias pagalagad, samtang si San Pablo nabilanggo ubos sa kagamhanan ni Emperador Nero. Og ngani sa iya pang sulat matod pa niya nga ako igaula na. Nagisgot si San Pablo sa gitawag og execution sa iyang kamatayon diha sa iyang paglaban sa pagtuo kang Ginoong Hesukristo taliwala sa dako nga persecution. Iyang giisip nga ang panahon sa iyang paglarga niabot na. Og tungod niini iyang gi-emphasize ang tulo ka butang. Una, matod pa niya, ako nakigbugno sa maayong pakigbugno diha sa pagtuo. Now, ang pagpakigugno diha sa pagtuo, dili ni isipon nga daog ka na tungod sa imong daghang istorya. Matod pa ni Pedro Uloy Rua, ang kanhi mayor sa Cagayan de Oro, ayaw ang sulti pabuhata, kung dili ang buhat maoy pasultiha. So si San Pablo iyang giingon nga humana na maayo na ang akong pakigbugno. Yan ay usa ka tawo si Davao nga nanghagit og sumbagay. Sa social media ni daog na siya. Pero wa pay away. Ang iyang supposed to be nga kalaban sige nagpangandam. Bisag ulan, gidyaging. Kay naay dakong away nga himuon og mga tawo. Pero ang nanghagit wa nas Pilipinas. Ug dako ning kaulawon sa usa ka tawo nga nagpasiatag nga maayo. Pero kutob ra istorya. Why nahimo mo nang nakadawat sila o gitawag og negatibo nga komentaryo gikan sa mga tawo nga di maayo nga magsalita ka ng tapos wa pagani mahitabo ang away. Pero si San Pablo matupad niya, ako nakigbugno na sa maayong pakigbugno. Ang pakigbugno nga gisgutan diri mga igsoon dili man ni physical o literal. Kung imong iatras ang bersikulo sa kapitulo 6, bersikulo 13, paingon sa unahan, gingon dito, pakigbugno, ikaw tao sa Dios, diha sa pakigbugno, labot sa mayong pagtuo, paning kamuti ang pagkamatarong, ang pagkadios nun, o ang pagkinabuhi, nga dili masaway. Mauna ang gipakigbugnuan nato mga igsoon, nining atong presente nga panahon nga gingon ni San Pablo, ako nakigbugno diha sa maayong pakigbugno. Sunod ningon siya, natapos ko na ang pagdalagan sa lumba. Oo, mga igsoon, pag ningon ka nga, I have finished the race, I have finished the course, but masabot, wala na line, numala iyang lumba, samtang kita, wa pa matapos. Ni apatas sa pagdalagan, ni apatas pagpaningkamot. Pero timan nga dunay daghang mga tao nga mihimo sa pakiglumba o pakiglakaw des pagkalagad sa Ginoo, wa kaabot pa sa tunga-tunga, nibiya na. Ngano man kay layo kayo ang finishing line. Sa gigikanan ako nga lugar mga igsoon dito sa Mantikaw, gamay raman to ang among simbahan dito. Pero panahon sa offering, gahuot ang mga igsuon pagpakatag sa offering box. Resulta, wara kabot og 50 pesos.
Kay di ay ang ihalad atong mga igsoon 5 10 centavos. Bibo kayo ang among simbahan. O kakadto sa bukid-bukid pa, dire ka subos sa kadto. Sa akong pag-adto karon, ang uban ni balik na sa kahilayan, ni balik na sa Katoliko, kay gilaay tungod kay dugay pa man niabot ang Ginoo niya. Naana sa kasulatan. Kapitulo 12, versikulo 45, niingon dito, og ang ulipon nga nagpaabot siyang agalon kay nadugay man. Misugod na siya pagpamuspos, misugod na pag-wild, pag-inom, misugod na sa daghang gihimo. Kay dugay lagi so ang kaaway kung ang kalaban nato nini na yung paghulat nato sa Ginoo kining kalaay, kakapoy, niya luyahan. Mo man gani yun sa Pablo nga kalan. Ako na nang nahuman. Kita wala pa kay matod pa sa Pablo, kita apil sa dalagan ug lumba niining kinabuya. Pero ang mga tao nga dunay ginatawag fixed decision, dili nila igsapayan ang kakapoy, ang kaluya diya sa dalan. Ang ilang giapas ang presyo nga ilang makuha kuman nila makabot o matapos kining pagdalagan sa lumba. Sa social media doon ako'y nakita. Kawayan mga igsoon, dito sa ibabaw na ay gibutang nitong 1,000 pesos. Ang mga tao nga gustong makakabot ato, naning kamot yun. Kaya kinipuntig pasiug na sa dula, katong buntong gibutangan sa oil, asete. So kutob sa mukat-kat dito, di nakabot sa tunga ni mahulog ra kay danlog. Ala dito ba, kat-kat drop. Pero nayo sa, wagid siya mo surrender. Nga naman, sa siging kat-kat sa uban, mga igsoon, niuga na ang buntong, nakurot na siguro ang city dito. Siya'y katapusan, kat-kat siya dito. Pero apil siya atong lumba, kat-kat. Siya gawin nakakuha atong premium nga 1,000. Nga naman, naasay gitawag o hugot nga determinasyon, bahalag magkabulingit, bahalag kapila siya mahulog, balik-balik. Pero naasay tumong nga, iyang makuha o makampot katong tuang presyo nga tuwa sa unahan. Matupan San Pablo, nagadalagan ako sa lumba, gikalimtan ko ang langagi. Pero mo'y akong gitinguha, katong labaw, kung gitawag, the high calling of God in Christ Jesus. Nangalagad ta, dili aron maluwas. Nangalagad ta kay, humanata giluwas sa Ginoo. Ang ato na lamang tumong nganong naatas pagalag mo nga, dili ta mahilakip sa kapot na umabot, nagingon sa Biblia, pagbalik sa itong Jesus, kita iyang lusod, gikan sa kapungot na umalabot. Kanang kapungot sa Dios nga umabot, mauna ang nagsilaob, nga kalayo, nga gitagana sa yawa, sa mulunda, o sa mga taong, mga bakakon, mga mapasipadanon, malinapason, nagasimba og mga Dios-Dios. Ang atong tumuog tuyo, dili nga madato og mainiletas tibok kalibutan, ngano nga nagpadayon tanining pangalagad, tungod kay gusto tang makapuyo kauban sa Ginoo sa tanang panahon. Ingon pa niya, asa gani ko, tuasad mo. Hallelujah! Mao na atong gipangandoy mga igsoon. Adunay 5 kabutang nga atong tan-awon aron ta makapadayon sa unahan. Atong tan-awon kanang pulong focus. Sa focus na ay 5 ka litra. Ang una, letter F. Nga buot ipasabot, sa litrang focus na F, fix the right goal. Ang ato, matod pa sa Biblia, kita nga mulupyo sa langit. Fix that goal. Mao nang atong San Pablo, itumong inyong hula sa langit, ayaw sa butang diri sa ilawom. So, effects na to. Ang mga subshooter, kapag mo tira sila sa Macal Fernando, iyan ang tiyungon ang iyang pikas mata para for sure nga maigo gyud niya ang iyang katargeton. Si San Pablo ningon, usaha ang imong una-una aron imong makita ang imong kauswagan sa tanan. So it means fix the right goal. Our goal is to please the Lord. Atong pahimutan ang Ginoo, labi ani nga adlaw. Mahimot siya sa atong gihimo. Og labaw sa tanan, makapuyo kita nang giandam niya para sa iyahang mga
katawhan. Ikaduha, sa litra, sa word nga focus, na ay o, no? So, kailangan nga kamao kang maobey kung unsa may pataklan o rules, labi na sa atong pagpakigbugno. Kay diha sa boxing mga kaigsunan na ay gitawag balaod. Nga dili ka pwede mo sumbag ubo sa tuhod o dili dapat. Kay bisag makapuntos ka, disqualified. Kanya matod pa San Pablo, ang usa ka magdudula, dili siya gantihan gawas kun siya musubay sa lagda. Mao ni karon. Isubay kita sa lagda, may igsoon. Di ta magbuot-buot sa atong kaugalingon. Naay lagda nga atong gisubay. Aron nga, gantihan ta sa insaktong ganti. Ang ikatulo diya sa word na focus, letter C. Ang buot pasabot, commitment. Sawa, o bala na ay gitawag, commitment. Ilang kaugalingon nga, pag sinaaray nga, kini iyang buhaton. Pero say, malimta na sa diha nga, naana sa kaminyoon. Diha sa pag-alagad sa Ginoo, gikumitar na to itong kinabuhi sa yaha. Ikaw na bahala, Ginoo, nining kinabuhi. Kay kung wala ka, wag yung ko'y arang mahimo. I-commit at itugyan sa yaha ang tanan. Letter U, sa litrang focus, sa word na focus, U, meaning untiring effort. Kinahanglan sa atong pagbaklay aron makuha nato ang prize nga dako, wad-on nato kanang gitawag pagkatapol. Untiring effort kana dili katapulan. Ngano nga ang mga Israelitas, majority of them wala gyud makaabot sa yuta saad tungod kay ang uban gikapuyan, nirebelde, misopil. Ang katulamang masinugdanon matod sa Biblia, mga apo lang ni Joshua o Caleb o apo sa mga Israelites. Maurag yun nakaabot sa yutas kanan. Pero katong majority nga gikan sa ito, diha ra sila na nga matay sa diha sa wilderness mga igsoon tungod kay dunay butang nga ilang isupak. Mismo si Moses wa makabot sa yuta sa saad tungod sa iyang sayop. Imbis iyahang sultian ang bato aron mo tagbo ang gikinahanglan sa mga Israelitas nga makainom niya tungod kay high-tempered po ni Moses. Imbis itugsukon, iya hinuong gibunalan. Niagas man tuod ang daghang tubig. Nakainom man tuod sila, pero nagyon ginawa man po ni mo balaan at taliwala sa mga tao. Kining mga tao karon di ni makasulod. Apil ikaw. Hallelujah. Now, mangigsoon, ang katapusan, kanang gitawag letter S sa pulong focus is sincere. Ang mga tao sa unang panahon sa Shadrach, Meshach, Abednego alang kasinsero sa Dios nga ilahang gialagad. Matod pa nila luwason man dili. Bigin mo simbahan ang imong gihimo nga Dios. So doon na gyud tas katapusan tungod kay karon panahon na giaprobahan na ang diborsyo sa Pilipinas. Lipay ni ang naay mga kabit. Kay pwede na silang magdiborsyo, pero naay mga kondisyon nga angay po comply kung magdiborsyo. Okay? Kanya abogado, naibaw, anak. Pero sa Biblia, wala itugot ang diborsyo. Ingon ang mga tao, nga ano si Moses? Nga nagingon man siya nga, pwede nang magbulag. Ina pag gidibati ang Ginoo nga maoy labaw pa sa abogado, matod pa sa Ginoo. Tugutan na lang mong Moses. Tungod sa kasagot soton ninyo mga kasing-kasing. Mangigsoon, ato lamang ipahilo na ang atong kaugalingon diha sa insakto pag-alagad nga dili kita makasupat sa unsa may gusto sa Ginoo nga atong buhaton. Matod pa ni San Pablo. Human ako nakigbugno. Natapos ko na nga akong pagdalagan sa lumba. Unya na punto nga yang giingon sunahan. Og sukad karon. Naanay gihatag giandam, gi-reserve sa Ginoo sa ako nga purong-purong sa pagkamatarong. Ani ang puntos dito mao. Dili lang kay kanako ang kundi apil sa tamang igsoon.
apan hasta sab kalila nga nahigugma sa iyang pagpadayag. Ang Ginoo mga panalangin, di nilang kukutot.